What's up guys? Welcome back to my YouTube channel! So, for today's vlog ay naademi diri karon sa Santa Fe, Bantayan Island. Welcome guys to Ubo of Mangrove Garden. Naabot lagi mi diri kay muulan taw lagi mi kung unsa kanindot ang ilahang garden diri. Challenging kayo ni guys kay naami dala nga baby. Ganahan sa day ug laag ang among baby Zane. Shout out to my ate Cecil's vlog. Kasi nahande ay mo og mulaag mo naa dito makapili jud mo guys. Subscribe na. Entrance fee 55 ang dagko, ang bata is 20. Kayaking is 150. So, kinahanglan pa na siya isulat ang mga pangalan in case og matalang. Mauna ni ang view sa ilang entrance, guys. Charot jud kaayo si mayet ni Paso jud. Arat na guys, let's go! Latay-latay rata di ay diri kay ang ilalong punong man. So na ay makita diri na ay Omagika or Omagika. Ambot lang ka kung unsaon ni pagbasa, kamo na'y bahala mo sabot. Manaman ko, kamo na pod. Syempre, kuha jud tang mga pang memories guys. Kay sa Negros wala na jud ni. Oh guys, mauday ni ang pinakadak ko nga shrimps diri sa Bantayan Island. Kung galibog ka basa, huwagan ka, latay na lang sa Omagika. Hello, ipadaan sa baby, nakatulog na. Inyong nawong, pwede diri guys. Najay guy diri no, kay para og mawala ko, naara siya nga akong mabasa. Nawo nga main, murag kalibangon. Mauna nila ang garden diri guys. Oh, makita ninyo mga kahoy. Nindot kaayo ilang mga kahoy ba kay perting tag-asay niya. Oh, nindot jud kaayo guys. Lahi gid ang garden guys, no? Kay ang garden nato sa Negros sa Lunoy ba kay mga alugbati man ug mga tangkong, mga gala. Bitaw guys, mauni siya ang campsite dire. O kay balok ka ba? Mauna ni. Tapos sa mo ha, kay mo posi ang mga ferte. Grabing kahoy ah. Inana po siya kalabong guys. Napo di ay purok dire. Picture sa dapat maghilom jud ka nga moagi dire or mag picture kay observe silence ang ilang order guys. Bawal magtsagit-tsagit. Nakatugo na huwag kang pumunta dito kasi maingay ka. May mga do's and don'ts dire guys. Wa ko nang himog chika-chika lamang. Taas jud ni ang amo ang lakaw guys. Amo na ni guys ang maong kampuagi ang kinatumyan sa mong gilatayan. O karon pa-exit na pud ta guys. O ubani na sabmi. Kani kay Mangrove Tunnel na. Picture na sad. And that would be all for today's video guys. Don't forget to subscribe and like the video. Thank you so much for watching.